panilhig ko utan ang nadanas. Mga sagbot danas ko an majuhag panilhig. Dali. Daspana diretso. Di magtinapuan kay ang batang magtinapuan. Kaya ito pag magtinapuan ko manilhig ma. Ito ko, may ito ka Ginoo. Kita kay mukaon man ta, malihok jud ta. Di pwede magtinapuan adyan hawiring silhig. Dali. Kung utanang nadanag madyo. Matutun ma. Panilhig. Daspana na. Napanan ma. Kawa. Sama na. Mama. Padapli ng sinilas sa mga bato man to ko. Idabusan na unas daspan. Wala po ma. Datos tay baldi. Dito ma. Kawa. Dali. Manglapaso ta. Dali. Silhigi pag utro. Balik kag silhig ng sahog. Tarong ag silhig arang way agad-ud. Naghamag panilhig. Maligo. Andiyan, nagmagligo labhe mo sinina Napalito sila. Ang pangito na. Manilig di magtinapuan. Kay dako na. Pangkutan ang sagbot ito sila. Dalam silingkuranan. Taro nga. Mama. Taro nga. Tanang mga kanisod ni mo anak. Dari pa ilaw dari. Dari ma. Lah. Talong. Talong nga din na kay ko as mama manghugas ko. Dari pas kusina, napay silhigan. Napa ma. Dari. Kay pang trapuhan ng mama unja. Lah. Silhig. Nilhig ganira. Dari sugod. Nadto paggawas. Dari ma. Guys, mamainitan ninyo. Nagluto des man ang og kuan, pinaypay og kamuting suman. Hey guys, good morning. Welcome dia guys. Magkakanda siri guys. Matin ko guys. Diyan sana guys. Tangkong sana yung usama. Madong adlaw yung tanan. Tapos na deg dress ni Eliana. Masalamat din ko sa igagaw, agaw Nora. Si Zay nag-provide ani. Si Zay nagpalit. Namiyan ni ma. Unja. Ala ka, nice lagi. Taas lagi ni kaso day. Taas ma. Ala ka yan na. Tama. Ala lagi taas ka. Taas ma. Barag la barag. Ay, gamay man ni. Ang babi. Ito ba? Kani may sakto ni mo. Anay sakto ma. Magintap nito ma. Mahiba ako sa pito pero. Ma, kanang ahuan ni ma. Kabrog. Ang isukod.
Ang isukod ni Aliana kay arong may bawa anong paputlan bagdi kay hapit nagkasalitiri. Pila na naman kadlaw, may. Hapit na dyan guys, 5 days na laman. Kasalan nila tiri. Hindi. Hari ko day, bugat man day. Mabugat ma. Be. Na di ni pwede ni mo day kay dako ni. Pwede kay dako ma. Be hawa. Hawa, dah di jud ni. Kami pa di ni pwede pang ang dagko na day. Para ra lang Dako ma. Anak lama. Tulo mo lagi ni kabuok. Kari. Mubut-but. Hilak ka. Marang bebe. naho ma. Marang naho ma. Mau marang baday. Marang naho ma. Ito kaya ito po ni. Kari na dyan taas guys. Anak ma. Bila. Nagbay man ni. Tagmay ma. Mang suton ma. Sukod dati, sukod. Yara. O, siya guys. Katas na. Kan bali ha? Wait sa. Ngayon po kuma. Kumot. Umot ma. Mana din ni? Ibangan. Oh. Mana ada din mo day? Anak ma. Dah. Di diri pwede ka rin na sa balinta. Pero kay aramang taas ah. Wak day. Ma ma. Ano ra jadi mo din sakto? Okay ra na. Anak ma. Di. Malapi ma. Kana ray mo. Anak lama. Naangay siya sakto ra po di ja. Ako nula ko no be, sa mo din ma. Ako kira di. Di na laman putdan ra tungtong ko. Malapi ma. Ato kay ni sigo no day. Sigo ma. Sakto ra kay mo sapatos man. Si Aliana di ay haras siyang suotan ng flat shoes. Kay dinis sila kabawong suot og high heels. Okay na to day, na makakilala mo. May tayo ko no. Ay good. Aktura jud ni ja. Malapi ma. Malapi ma. Sabaw na sila guys. Oh, nangay ra ba pod? Angay ko guys. Pagba ko guys. Excited ako atas kasal na tiri guys. Aron ko no guys. Excited na ko na si Ja, mo ate, sa kasal silang tita. Beto na hubuan bi. Anong hubuon ma? Harag isupod. Ba pa naman na. Aw ato na huli ng luban ka na rin mo. Panira ma. So karon guys, narita isdang tamban. Requisita tayo nga magkuang kuno ko maghimog buwad. Kay mas madyo ko na itong kami maghimog buwad. Kaysa arang mahalag buwad ron manang ting-init naman. Magbuwad ko ani. Limpiwan sa una isa ay buwad. So karon guys, limpyo na nga tang isda at sa ning patuon, isa na ta asinon, dadyon ibuwad. A few moments later. Grabe hugasan guys, ah. Amo ding tubig dari, grabe hinaja ka jumagas. Ano nang ambak ag hugason. Karon nato ning hinahinig hugas kay samo ka jud tanawas lababo, grabe hugason nga. Kuan, tatapok.
Humandan ni, manay undang. Ang laba ko. Kay, nadaghang labanan. Ay, laba. Ang laba rin gi. Kuhan na rin. Nagapaw-apaw. Nagapaw-apaw ni kay kuhan na ni. Ano na eh. Ang labahan. Ala, barado lagi. Barado na po. Why labahan? So guys, naman ako panglaba. Di ang utruhon. Siniligang alyana kayo amatarang na pay agudud sa sahog. Arang gi-practice alyana bahalag din niya matarang og panilhig basta kay haasi jang suguon pang panilhig kaya maanad. Wala gitarong nga mo nga hang utruhan.
Adi pang trapuhan na mong lingkuranan. Kay, berting hugawan na. Ikaw, sa ibuhatan dito. Is mama mo ba ha? Hatod ra ka. Basta atong sabot ha. Di magpalabig kis-kis. Sagra ba ka mo kis? Di ko palapi, ma. Kis ra ba kang sir? Di ko kiss, ma. Okay. Sama. Sud. Sa ibuhatan. Kawat, ma. Unja. Di ko mauban kay mang hitos ko. May bisita mo, hip, ma. Ah, First kuila ko, guys. unja. Hinutan. Kada. Dere. Nailen. Tanan na dali. Asa man ka? Asa ka? Muskila na. Mato na mi. Unsa pa ginan ha? Unsa mo giyan to? Ikaw na ginan sinilas si sangit. Sangit, ma. Na. Dali. Nada nagmungbaon ha. Natarig Di mag-snack kung di pating di mo snack kung di pating snack ha. Di maguna-una. Di, ma. Kau. Ako. Iro ra ba jud kasi nang iro nagatang makapaking tiyan na. Amin ko na tay. Tay sa tay. Kau.
Ha? Kuhaan ka nga tayo sarahan dyan ha? Kuan nga tayo sa Mangip. malabi ma. Daman daras man ang padungpon mo ban. Ha, magbinutan na. Inang, naglingkod din pahunhon sa sayal nang. Ihunhon ba? Naglingkod. Kay ma. Kos, kabuling. Kau. Oh, lagi. Magbinutan ha. Oh. Sila ba yung anak niya sa buo? Kau. Kawed. Yeah. Ha?